Gikan sa baha, arita sa ubang mga balita, sama sa Kawat, Police Station 3 sa Lapu-Lapu City Police Office. Mupailaw sa investigasyon sa pagpangawat sa opisina sa Local Service Registrar, kinihuman masayring wa di ay marimit ngadto sa City Treasurer's Office ang koleksyon nini og gitaguan lang hinuon sa mga drawer sa ilang opisina. Ang report ni Luan Mirondina. Gipahibaw sa OIC sa Police Station 3, Police Captain Alcon Iscosora nga gikurhian ang kantidad nga nahanaw sa naunang gideklarar sa kadagkuan sa Local Civil Registrar. Base sa certification nga giluwatan sa Police Station 3, moabot sa 78,275 pesos ang PSA o cash collection, samtang 24,805 and 25 centavos ang petty cash. Apan sa interview sa RTV Balitang Bisdak sa kadagkuan sa Civil Registrar niadtong Lunes, gibutyag niini nga adunay 26,490 pesos nga PSA collection nga nahanaw, lakip na ang 50,555 pesos nga revolving funds. Pulos kini anaa sa drawer sa opisina ni Melissa Agosto, Registration Officer 2. Ang 15,000 pesos nga petty cash, 5,000 pesos nga personal money o 4,000 pesos nga koleksyon sa uniforme nga nahanaw usab didto gibutang sa drawer sa opisina sa City Civil Registrar. Kanang nag-abot sa 5 o'clock, dapat i-deposit ni mong kwarta dito sa City Treasurer's Office. How come nga nung dito man gipatulog sa ilang opisina? Mao pa na i-confirm na mo, mga may black and white na kung doon na jud ay memorandum sa taas. Samtang buot usab ipasubay sa mayor sa Police Station 3 kung si kinsa ang nag-ibot sa koneksyon sa CCTV camera hinungdan nga wa kini mag-function dihang nahitabo ang insidente. Kuan kaayo makaingon ta nga murag inside job, no? So posible lang nga kisay katapusang nigawas unya wa gilak ang pultahan para sayon sa pagsuod sa manguha sa mga butang, no? Nya plus manang additional nga makaduda nga wala gi-on ang CCTV camera. Ang Police Station 3 nagpaabot pa hinuon sa resulta sa gihimong pagtandi sa mga sakop sa scene of the crime operatives sa mga latent prints nga nakuha sa opisina sa Local Civil Registrar sa mga fingerprints sa unom ka mga kawani sa naasoy buhatan. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.